bagong awit. Tanan tuhod mong bigo sa ngalan niya. Tanan dila magasugid nga Diyos siya. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o bagong awit. Tanan tuhod mo bigo sa ngalan niya. Tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari. Ang bugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari. Ang bugtong nga anak sa Diyos, palang manunubos. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o bagong awit. Tanan kuhod mong bigo sa ngalan niya. Tanan tila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Diyos nga tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili mo biya ug motalikod kanato. Busa, kiniusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhig, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong kukana. Abanay ang kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balahang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Buntay sa tanan igsoon. Ang atong oras karon alas 5:57 na sa kabuntagon. Adlaw karon nga Martes, 28 sa Mayo sa tuig 2023. Makulay ang daw sa kasumaran sa among kinabagulan ng anak nga si Safara Lovely King ay kani si City dayon katuig nini nga kalibutan. Ulo mga kaigsunan, mga ilang kong dispensa sa tanan nga mga FM radio nga nagapaminaw sa Shine FM 95.3. Tungod kay doon na tayo tabangan usap nga ito nga kababayan din sa Pilipinas nga ma-rescue mismo nining mga dawa karon. Gikan gayon sa Gitarbawan. Tungod kay dili na sa magwanta ang kapait e kalisod nga iya nga naiaguman. Wala nga dili lalit igsoon. Anarbaho tas laik nasod nga makaamong tao dili kulang ba o pagtagad sa mga bisa tabang igsoon. Una nga akong gingnan akong asawa nga magtinabangay mo diha kay unom ni sila ka kauban ang ato nga amigo diha nga mga laro family diha sa Paleo Tanay City nga nakaamo usab og dili maayo igsoon.
atong impos Ginoo nga nining adlaw ma-rescue gid siya sa mga grupo sa Saudi Arabia ilabi na sa embassy ug labaw sa tanan makapauli dinhi sa Pilipinas nga bitbit gyapon ang kadaugan sa siguruhan sa iyang kinabuhi. Nag-aato siya nga maluwa sa mga pag-ampo ilabi na sa mga katawhan karon nga paadto sa maong lapit tungod kay medyo layo gyud ako ang lugar gikan sa Riyadh gikan sa himutangan sa ako nga wife karon musakay pa sila airplane musakay pa sila o nagbus 10 hours ang dagan sa sakyanan ang una nga dili gyud tinuol layo gyud igsoon ang iyang himutangan sa usa ka OFW or DH nga tagapaliw Tanay City Negros Oriental. Una nga manghinaot ko sa kanunay ang Ginoo mag-uban labi na sa tanan nga sa katawhan nga nagapaluyo o mutabang sa maong kababayan nato nanarbaho itaw para sa iyang pamilya. Una nga dili lalim igsoon ang paluya sa mga pag-ampo na kadaugan kasiguruhan safety sa iyang pagbalik din sa Pilipinas bitbit niya kadaugan igsoon. Ako lagi na mapagkasig sa pamilya, mag-return lang sa iban ang mga pag-ampo, wagod tayo aron mahimo kung nalang Diyos ako kinabuhing. So, salamat sa Ginoo sa ngalan sa labing halangdon nga Diyos, sa tipong piyasa sa kalapitan, sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager, Reverend Gideon Ryan Makasaon, na yaso pag inagapos kalagan, Pastor Sabri Candelario, mag-uban-uban na sa atong programa, ang imong pulong mo ilang parahan sa mga kilong kahayag sa akong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Sa sikasyapang ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko by Reverend Gideon Candelario. Tingali taas-taas ang mga panahon igsoon na wala ka magkauban. Tungkol kay isabot yun ko sa ubong sipon. Mauni resulta sa ato pagsobrang gamit sa lawas. Tungkol sa mga kabisi niya itong mga milabay nga mga panahon ang magtugat pinaglurin hinay-hinay ang resulta nakarikabir sa ato nga kahimtang igsoon. Dunang salamat sa Ginoo ilabi na nining mga dawa mo special din alam sa adlaw nga natawhan sa ako ang anak nga kinabagulangan si Lovely Jane si Safara Exxon Safara Lovely Jane Exxon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Rudy Amante ilabi na sa imong nga pagpauli dinhi sa Negros Oriental alang sa pagtabong sa graduation sa imong anak. Ang Ginoo magauban kanimo ilabi na sa imong nga pagtravel ikan kayo sa Manila. Salamat sa Ginoo sa tanan karon naminaw sa Shine FM 95.3 ang kanunay yung nagasunod ini nga nga programa mga lang kung dispensa kanunay yun na nangutana nga pastor wala na lagi ka mag-live mundo makaigsunan last na to nga live muna natingala ato ng mga follower o listener o mga viewer nga makalito kawala ang atong tingog siyempre akong i-off ang cellphone ang iipon ako ang mic kay sa studio aron dili malungog ang ako nga ubo igsoon. Muna karon dili lang ko kayong hirit sa akong tingog sa clip napay nagpabilin na medyo kilok ang ako nga tunlan igsoon. Kay ora nga salamat sa Ginoo dili lang yun ta kayo maka mataas sa ato nga programa karon sa lit ano na po tayo mga obligasyon pasalamatan ang Ginoo mag-apo sa tayo igsoon. Labing kamanan og mahigong maot ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pagpag-uban at pagbantay ka namin. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon labaw sa tanan nining mga tawa. Ika-17 o Dios katuig sa among anak nga kinabagulangan. Akong napag-ampo mga kanimo padayon kang magatiman makapig siya kinabuhi. Labaw sa tanan doon sa mga tinuhagdam ko siya kinabuhi. Kaya ikaw Dios makikuban ini. Isa pa man sa iyang pag-eskwela Lord, wisdom and knowledge o Dios inhatag ka niya. Labaw sa tanan padayon kang magapamuhat siya kinabuhi. Namo nga mga ginikanan ikaw usab magapanalangin sa maayong panlawas sa tanan namong mga anak naman. Ibig sa among ugakan sa tanang kaigsunan dinhi sa balok dapit sa Pilipigan dapit sa country o Dios o sa tanan karon naminaw sa FM radio nga kanunay nagasunod nining maong nga programa.
Salamat o Diyos sa akong kapigas kinabuhi nga nakaroon sa Riyadh, Ama. Ikaw sa mga proteksyon magabantay, bisan pa man sa iyang kauban, mga sa mao nga Indonesia, o sa iyang mga amo o Diyos, kapati kong magpakita at katunangin. Bisan pa man o Diyos, kinabuhi karoon ni Lado o Diyos, Marie Chris, taga-Paleo. Akong mapag-apo nga na ganimo samtang magapadulong ang mga risgo sa mao nga dapit. Nalindi ang ilang kinabuhi, mapingi ang ilang kinabuhi, Ama, aron makuha usa ka OFW ana karon sa mao nga biyahang mga amo, Ama. Kung mapag-ampo nga na kanimo, ipadala o Dios ang imong mga anghel aron sa pagtiguban sa mga katawhan o mga grupo sa mao nga pagrescue sa mao nga OFW, Ama. Salamat o Dios bisan pa man sa iyong pamilya nabili nga dunay kaligon kadasig labaw sa tanan akong mapag-ampo ining mga dawa adunay kadaugan kasiguruhan sa mao nga kinabuhi ni Sister Mary Chris Lado o Dios nga taga-Paleo Tanay City, Negros Oriental. Kung napag-ampo pagpasalamat niya na kanimo sa tanang mga mintabag o mga ayuda even minshare nini o God usa ka pamaagi na matabangan at marisgo kayo ang mao nga OFW. Salamat o Diyos sa kami makapadayon sa pagpaambit sa imong mga pulong, mga mensahe labaw sa tanan nining mga adlaw. Mayo adlaw nga kasumaran sa among kinamagulangan, Ama. Ikaw Diyos magadugang pa niya o daghang pang mga panahon sa iyong kinabuhi. Even siya pag-eskwela kaalam kay balong nga langit mo among ihatag kanunay sa iyong kinabuhi, Ama. Kanamong mga ginikanan even sa iyong mga bangko o sa iyong kabuhatan. Salamat o Diyos, tanang karoon nga namin ako sa FF Radio, ikaw sa mga panalangin sa iyong kinabuhi. Mag-supply ka sa tanan nila mga Panginoon. Labaw sa tanan sa imong mga pulong karoon mga mensahe na kanunay na mong pag-agitan na mangita kinig dapit doon sa matagusan na mong kamakinabuhi. Maghatod kinig dugang kaligon kadasig yan sa pagpangalaga nga kanimo. Dungong himaya nga nanggit kanimo ang tanan pinag-isa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoong Maigsoon. Ilabi na sa tanan karon maminaw sa FM Radio. Kanunay nagasunod although diri mga igsoon kanunay sab nga nag-run out muna nga adunay mga panahon nga mamingaw usab ang FM Radio dinhi sa City of Balong Barangay sa Taninyo, mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga atong oras alas 6 na sa kabuntagon. Ako lang i-play mga igsoon ang permission alam sa among anak bisan wa tay anda mga igsoon mag-ihaw lang tarong tali igsoon alam sa kasumaran sa adlaw ng tawa. Importante may latag lawas ang Ginoo lang yun maghatag nato o may kondisyon kanunay sa matag adlaw labi na sa iyang pag-eskwela at alam kay balong nga langit no at kanunay yun ibubo sa Ginoo nga sa akong kinamagulangan. Ako ning i-play so ang maong birthday so ilabi na sa nining adlaw karon kinsa katong nag-birthday may igsoon, happy birthday. Ginoo maguban ka ninyo maghatag daghang pang mga panahon sa inyong mga kinabuhi. Ako i-play may igsoon no sa kita magapaambit sa mensahe sa Ginoo nga atong usa ka pagdasig mga kaigsunan o dapat ang tao mahibalo ninyo. Happy birthday to you. Happy birthday sa to mo you. ang Happy panganay. birthday, happy Di ka disisili ka to happy mga birthday adlaw to karon. you. Ang Diyos magapanalangin sa iyong kinabuhi. Buda nga kausap ko nakahibalo nga igsoon nga mintis na ang akong wife nga birthday beron sa ato ang kinamagulangan. Happy birthday to Mga you. dali-dali ko o Happy siyempre sa birthday FB to Live. you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Sa to para lovely day, you. ika ni sisiti katuig din mga anak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Alay kita mga igsoon, alang sa pamit sa minsayas Ginoo, nilingatan na o kapit sa kabutang. Pasama kanimo, huwag imong bubod ang akong kalipan. Once again, may buntagan natong tanan mga kaigsunan at tanang patalingogan ang minsayas Ginoo nga balik ta mga kaigsunan diri sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto gyud sa 13. Una nga tungtunan ang minsayas Ginoo igsoon, sikat sa pagsugod sa kalibutan, sikat sa pagbuhat, gibuhat niya ang langit, gibuhat niya ang tao, gibuhat niya ang mga kayuban ug ang tanang mga butang. Kung doon nag siya ibalaod na gipaabot sa tao ngadto kang iba o kang Adam, tungod lagi sa sitwasyon yado na po'y kontrabida mga igsoon nga mao ang yawa. Abang to'y hinungdan mga kaigsunan nga nakasala o may subag gyud ang tao ngadto sa Dios. Apan sa ingon niya na mga igsoon, doon na may kapakyasan ang tao, apan nagpabilin ng gyapon ang tao na pasalamat ngadto sa Ginoo. Muni ato karon nga ipadayon ini sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 1 ato gayud sa 13. Ebe na to naning napaabit sa itong mga kaigsunan. Apan din sa kahanginan, wala na to sa mga napaabit. Ang importante, ikaw o ako, mahibalo sa minsayas Ginoo. Sa dili pa na itong isugdan igsoon, makapangutana ta sa atong kaugalingon. Unsay kahimtang sa tao nga makasupa tingali moabot sa imong una-una kung ang tao makasukol o musupa naabot na sa'y person nana sa'y hinugdan o manong isupa ang tao. Tingali kampante sa siyang kaugalingon, tingali doon ako sa'y interes, tingali doon na sa'y gisaligan nanong nakasupa. Narita sa paggobyerno, doon ay musupak sa balaon, kay naigi sa ligan. Nasa igi sa ligan, kay naigi kapaluyo, aron siya makasupak sa paggobyerno. Kung ano na
mga mensahe nga nakahatag kung nakahagit kaniya, minungdan nga misya mismo nakasupat sa atubangan sa Ginoo. Si iba si Adan Dixon, nakahimo sila tungod kay dunay nagpaluyo o minting kanila. Atong kinumpuman mga igsoon, ato ning basahon dinhi sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 13. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Eugene Candelario. Kumusta man mo diha? Ato lang kong iapos Ginoo ang inyong kauban nga si Mercedes Lado yan yung mga dawa na ma-rescue gid siya sa iyang himutangan. Tungod kay layo gyud ang iyang himutangan saglit pila man ka oras ang lupad sa airplane gikan sa Riyadh o pila usab ka oras. Kung natong imagine ang 10 hours layo pa na sa Cebu igsoon. Pagbudagan gani ang sakyanan o 10 hours ang dagan layo gyud. Kanang atong iapos Ginoo atong paluyuan sa mga pag-ampo ang kadaugan kasiguruhan nga may balik siya sa Pilipinas sa iyang nga kaugalingon nga panimalay nga mayo o pandawas. Kung bitay aran mahimo ko na lang Diyos kuna nga kamo niya sa kinabangay mo mga OFW kay dili galing ang inyong kapagpanaba. Lamat sa Ginoo doon ay si Minsay. Good morning, Pastor. Iya sa Pilipinas. Good evening diri sa Saudi. God bless everyone. O maayo buta ka natong tanan o may kabidya sa Saudi Arabia diya sa TC sa Saudi Kingdom of Saudi Arabia, mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo to nani nga patalinghogan sa litang atong oras na daganman. Bisan pamantas na mga panahon na wala makalive, wala makapaambit sa mensahe Ginoo. Kung lagi sa ato nga kahimtang sa atong pisikal, grabe gud kagilot ang akong turlan. Marang-arang naroon may igsoon na dili na gud kaay ko paas. Ito Domingo may igsoon mag-isog ko kong tingog. O niya karong Bernis igsoon, kita mo'y silbigin si speaker sa graduation sa junior high school o sa senior high school diya sa eskwelahan din sa dapit sa Pueblo igsoon. Usa sa ato nga kaigsoon na usab nag-advise na ito ni Sir Pastor na wala rin ko makasunay o isi speaker ko relax lang o niya pagdasig lang sa mga ginikanan o mga estudyante ana lang ihan ay lang o niya relax lang kaban ang tabang sa Ginoo kaya na niya kuna ka ang mga alagad sa Ginoo doon lagi kitawag pinasahi anong pinasahi man ka ikaw o ako nga nangalagad sa Ginoo pinasahi ka pinasayod ang Ginoo sa imong ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Norberta yung klase good morning Pastor o sa tanan ng mga followers na ining imong programa ang balaygon ang Diyos sa kanunay iyang pag-atiman kanato. Kumusta mamulya sa Bulot, Pinloy, Negros Oriental Ma'am Norberta? Medyo taas-taas doon yung mga panahon na wala takalaip diresab sa maungan himutangan sige sab nga ka-brown out o niya nga itong wifi connection kalit sa kawa o kalit sa tunga mawa na sab tungod sa itong kahimtang sa kurente. So papantugan pinagluri panayong tamang kaisunan usa sa itong mga follower na sige pangutan na Pastor wala na lagi kakalay last na po nga live may son grabe doon ka moto'y pagsukot sa akong buko o niya hangtod nga sa Domingo may igsoon nga nagwalit ang mga igsunan ni wala gyud atong tingog oy. Una nga ni balik na gamay mga kaisunan. Mo lagi apon may igsoon, inom lagi apon tagbugnaw nga tubig. Ato nga ning basahon mga kaisunan sa litang atong oras nagdagan man ilabi na sa tanan karon naminaw sa FM radio din sa naminaw sa Side FM 95.3 nga nagapalibot labi na sa Payawan City o sa Pasay diha sa Luzon, Visayas at Mindanao even sa tibuok kalibutan o sa laing mga nasod. Maayong gabi o may buntag, may bunto o may buntag o may hapon ka natong ato na yung basahon din sa kasulatan igsoon sa Genesis kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa 13. Mangutan na itong kaigsunan kanong isupak maning tao sa Diyos tungod lagi makaigsunan sa mga tentasyon o niya gibawalan si iba niya itong mga panahon na ang giduol po sa bitin si iba mga sab
Siyempre ang bitin maigsoon nakabalo siya nga si iba uyag gud kay kang adan. O na nga aron matintal gyud ang duha ka mga magtiayon na itong mga panahon na nakasupag yun din tao ng duha. Nang ikaw o kako igsoon magbantay tas kalibutan aron ka dili ka makasupag, ano na hindi mong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. O na yung pinaka-importante mga kaigsoon. Ingon diri ming supag sa Dios ang tao. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoo, Ginoong Dios ang biting mao ang labing libungan. Ang grabe kang libungan din ang biting. Unang usahay maigsoon ang asawa ang bana magbisyo, moingon tayo ng asawa biting kang dako. Moingon po ang asawa nagbisyo, moingon po ang bana maigsoon biting kang dako. Una nga inana igsoon aksyon o kunob ang ato nga speaker igsoon ato ra ni nga painaynayan aron madungog ang ato nga mensahe. Ingon diri mga igsoon sa Genesis ako kining basahon pagbalik. Migsupag sa Dios ang tao sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Hesus sa Dios. Ang ingon diri mga igsoon ang bitin mao ang labing libungan. Gipangutana sa bitin ang babae, gididaan ba di ay kamo sa Dios sa pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Ayang interview ang babae. Mintubag sa pang babae. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. PD Boy Santiago. Good morning Pastor. Maayong buntag usab kanimo diha sa tanan nga mga Santiago family. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Rami Talon from Siquijor. Maayong buntag Pastor. Maayong buntag usab kaninyong tanan diha. Ilabi na sa imong mga kauban ng tanan diya sa dapit sa Siquijor sa inyo nga pagpanarbaho. Ang Ginoo mga proteksyon magabantay kanunay siyang magapagamayo sa katakusan nato kamakinabuhi. Padayon ta mga kaigsunan. Ingon diri maigsoon mitubag ang babae. Makakaon kami sa mga bunga sa tanaman, sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Wow. Itubag ang babae ngadto sa bitin, tinuod ka na bitin. Apan dunay usa ka kahoy nga naas taliwad-an sa tanaman sa Eden. Ibin sa paghikap dili ni kahimo nini kay bawal yun eh. Unsa ang maigsoon nga ang bawal maumanoy gipili. Kung nagingon maigsoon sa pasiaw ang bawal maura pa nilami Pastor. Kung nang ikaw o kako basta bawal sa Biblia pagbantay anak kay naa diha ang tentasyon mga pinanggo. Salamat sa Ginoo. Doon ay minsay si Brother Rodi Amante. Good morning ninyong tanan diha Pastor. God bless sa ninyong tanan. Wow. Maayong pagbiyahe. Matod pa sa imong anak nga napuspon daw ang imuha nga travel tungod sa weather condition. Mo graduate naman ang imong anak karong pizza 31. O sa kita ka nahimo nga magpaambit, mahimo nga gis speaker. Nasalamat sa Ginoo sa tanan nga mga magtutudlo diha sa eskwelahan nga gihatagan usab tag ikaduhang higayon kay ikaduha naman ako ning higayon diha maigsoon. Nasalamat sa Ginoo nga makapaambit usab ta o makapadasik sa mga ginikanan og mga estudyante nga motapos og ning graduate sa junior high school o sa senior high school. Padayon kita mag-aigsunan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ningon diri, ningon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayon man gud siya. Nasayon timan anato ni nga bersikulo ha. Ningon ang bitin, giingnan niya ang babae, dili ka na tinuod nga mamatay kamo. Giingon lang na sa Dios kay niingon ang bitin, bersikulo ni sa bitin,
Dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayon man gud siya nga kun mukaon kamo niini maabli ang inyong salabutan o mahisama kamo kaniya nga nasayon unsay maayo ug unsay daotan. Wow. Ang usa ka babayi mingtungha sa iyang una-una nga niingon siya, kini bang sulti sa bitin mainteres ko niini. O tanawa ra gud. Kay kun wato siya mainteres, dito siya kabuhat og ingon. Hinumdumi ang bitin dako og kontrabida atubangan sa Ginoo. Mangita gyud na siya pamaagi igsoon. Aning usab na tupog tingog ang ato nga speaker. Ani usab na pod mga igsoon ni Akson o wala ning ato ang tingog dinhi sa speaker na to igsoon nga gigamit. Good morning and God bless everyone. Gikan kayo ni Pastor Imogen gikan sa KSA sa Saudi Arabia. O salamat sa Ginoo sa imuha nga pagwas karon Brother Perlantano. Kumusta mo diha sa Dumaguete City? Ang Ginoo magapanalangin kanina. Balik ta sa ato nga programa igsoon sa ato nga mensahe. Tanawa ra gon. Miingon ang bitin, tinuod. Ingon diri. Dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayon man good. Grabe kayo bitaw ni bitin. Nasayon man good siya nga kun mukaon kamo niini maabli ang inyong salabutan ug may sama kamo kaniya nga nasayon unsay maayo ug unsay daotan. Grabe kayo pagpalami og istorya sa bitin ngadto sa usa ka babae ug ang babae na interes. Kumusta igso? Kung ikaw o ako makakita sa usa ka butang o ma-interes ka nga imong maanggon, igod ka mahimutang. Sama sa kahimtang sa usa ka babae. Sa iyang paglantaw kay niingon man siya, lami yung kanon, mingkaon gyud siya. Nakasala siya? Wa, nakasala kay iyang gibuhat. Ikaw ug ako ang sala. Mas dako nga sala kung ang sala nga tinuyuan. Bisan nakahibalo ka, supak sa balaod sa Ginoo. Hinumdumi kas alang nakasala si Iba ug si Adan ug sila gihinginlan sa tanaman sa idig. Hinumdumi igsoon ang kasaysayan sa atong mga kinikanan nga mao si Iba ug si Adan. Ingon diri mga igsoon sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy maandindot kaayo og laming kanon ang bunga niini og makapahimo kaniyang maalamon. Hinumdumi na hipatik sa kasing-kasing hunahuna sa usa ka babae. Niingon siya, kung mukaon ko niini, mahisama gud ko sa Dios. Na interes siya sa usa ka mensahe sa bitin igsoon. Tungod kay na interes lagi ning buhat siya supak sa kabubuton sa Ginoo. Ikaw ug ako mga kaigsunan, kung dili gani nimo papuy-on kanunay ang mensahe sa Ginoo, posibilidad o posibilidad makasala ka atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Mary Ann Kaday Kabusok. Kumusta mo diha sa dapit sa Manuyod mga Kaday family o mga Kabusok family, mga igsoon, may buntag kanyong tanan niya. Unsay gihimo sa kababay na interes siya, niingon siya, lami kaayong kanon
O niya nahipatik siya una-una kung mukaon gyud siya mahimo siyang maalamon. Kinsa may dili ma-interes. Kay pasalig sa bitin, ingon ang bitin sa usa ka babay, dili ka na tinuod nga mamatay ka mo. Gituyo lang na sa Dios nga gisultian og duna say balaod kay nakabahalo manggod siya nga sa diha nga kamo mosupak sa iyang sugo mahisama kamo kaniya og maabli ang inyong hunahuna og salabutan og makahibalo na mo sa unsay maayo og dautan. Nainteres ang babae. Niingon siya, lami kayong kanon. O dili lamang ang iyang panglantaw mo'y naka-inganyo niya maigsoon, na-interes pag yun siya sa mensahe sa yawa. Niingon ang yawa, kung mukaon mo niini, nga mao ang bitin, mahisama yun mo sa Dios nga manggialamon. Tanawa ragon ang yawa. Brahit biya kayo ng yawa. Tungod sa iyang kabrahit, gitambok siya sa trono sa Dios. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Sister Miriam Kaday Kabusok. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo. Sa lain na usab nga kabuntagon nga iyang paakong gipukaw. Wow, tinuod ko na. Atog yung pasalamatan ang Ginoo nga gipukaw pagbitas Ginoo. Daghan kay mga tao sa tibok kalibutan wala na pukawas Ginoo, namatay direkta. Direkta paingon 6 feet below the ground. Hinumdumi matag buntag pasalamati ang Ginoo. Hinumdumi matag buntag lain ang yugto sa imong kinabuhi, especially today. Mauroy anlaw kasumaran sa mong anak. Ang kinamagulangan tingali na kailan ni si Sister Miriam Kaday Kabusok. Kay diha ni siya nag-eskwela diha sa Kamansi kaniadto tulo pa ni katuig. Gipa istorya nas magtutudlo, introduction, welcome address, tulo pa katuig. Pag humag istorya migdalagan nagpalaban sa inahan ug amahan. Ingon ni anak mga igsoon. Until na magkaigsunan to God be the glory. Ato sa makita mga igsoon among sang nakita ang good performance even sa iyang pag-eskwela until now. Una nga panalangin sa Ginoo. Ang importante, kitang mga ginikanan, ikaw papa, ikaw mama, ikaw mag-una sa imong mga anak nga mahimo kang maayong example sa imong pamilya. Padayon kita mga igsoon, ingon diri, sa pagkakita sa babae, ang maong kahoy maanindot kaayo og laming kanon ang bunga niini og makapahimo kaniyang maalamon. Usab na po ang speaker igsoon. Sa iyang gihimo mga igsoon, sa diha nga iyang nakita ang kahoy, lami kay kanon o niya sa iyang una-una mahimo siya maalamon, iya gong ikaon oy. Mikuha siya o mikaon gikaon niya kini. O niya dili pa gyud niya paigo. Iya pa gyud giangin iyang bana. Siyempre iya biyang bana. O niya gihatagan niya ang iyang bana og mikaon usab. Mikaon sab si Adan. Tan-awa ra gud. Pagkahuman gayon nila kaon, naabli ang ilang salabutan kung nakita nila nga hubo di ay sila. Adito na. Minggawas yun ang resulta. Sa diha nga naabli na ang ilang huna-una, sakto gid ang bitin. Sakto. Kaysa pagkaabli silang huna-una, gibati na gyud sila kaulaw nga naman. Siyempre nakabalo na sila sa maayo og dautan. Ini bang bitin mengso peteng braitas abdi ay. Una nga sa diha nga amo sa kababay na interes ningon siya pagkaalami ang kanon ay. O niya kung mukaon siya, mahimo siya mga alamon, na alamon yun sila. Sila pag yung duha. At anawa ragot. O ningon dire.
Pagkahuman gayon nila kaon, naabli ang ilang salabutan o nakita nila nga hubo daay sila. Busa naghimo silang mga tapis gikan sa dahon sa kahong igera aron itabon sa ilang lawas. Sa sinugdanan maigsoon mao ginay nahitabo sa tao. Pero karon maigsoon, nabali na sa binahinay na sa social media, maghubo na lamang ning tawo. Si Iba o si Ada naulo man to sila sa Dios. Pero karon maigsoon even sa social media aron mo sikat mabayran maghubo oy. Hello. No na may mga nason nga sama ni ini. Nga murag mga hayupan ba mga igsoon, social media man taron. Pero doon ay mga lugar pa mga igsoon nga murag tingali nature na nila. Nga ang babae o lalaki man naghubo ra. Munang dinhi sa Pilipinas maigsoon kita mga Pilipino, Pilipina, dili maguna nato culture, munang hilasan gyud ang tao pag abot sa social media kay masikat man gyud. Kay mas labi mang paminaw og lantaw sa mga tao labi na sa mga lalaki ug ang babae maghubo. Unsa kaha ang lalaki may maghubo kay sa social media maigsoon kasagaran magbabae man maghubo. Agawas sa mga babae mga igsoon nga may nadlokon sa Ginoo o naglakaw sa pagkamataro natural. Dili man tanan dili sa nato na i-general parihara maguna babae lalaki. Hinumdumi maigsoon si Iba si Ada na ulaw biya sila. Pero karon maigsoon sa sunod nga may henerasyon unsa may isulti nato ana. Di walay ulaw. Aron ta musikat sa social media. Kay mga tao sa kalibutan mas manindot man mga katawag bahakak maigsoon. Pinaagi sa mga paglantaw sa mga mata. Unsa may nahitabo kang Iba? Di ba niingon siya paglantaw niya sa kahoy pagkaalami ang kanon oy. O niya naghuna-huna pag yun siya nga sa diha nga iyang kanon mahimo siya manggialamon sa giingon ni Satanas maigsoon sa usa ka bitin sakto biya niingon siya nga dili maguna tinuon nga mamatay kamo. Ang nasabtan magud sa babae igsoon nga nahadlok siya nga mamatay siya siyang tawhanon nga kamatayon. Pero ang ipasabot sa bitin usa mato siya kasambingay. Nga kun mukaon ang usa ka tawo ni atong panahon na mamatay ang iyang espirituhanon nga bahin. Nahadlok man siya. Lamang maigsoon sa pagkakita pag yun niya sa bunga, kag ipakita magud sa bitin, pagkaalami ang kanon oy. Ang awar ko ng tao maigsoon kung mainteres ang mga butang, di ko na mahimutang bahalag walay ikaya. Apan kung doon ay Ginoo si mong kinabuhi, bisag unsay kahimtang sitwasyon, kung unsay maabot nimo, kontento ka. Hinumdumi ang pinakadato sa tibok kalibutan, kontento kung unsay na niya. Wow! Ibutang sa imong kasing-kasing una-una. Kay kung diskontento gani ka, mag-insomnia gud ka, kay di magkakatuog, matud basta kasipon. Ingon diri maigsoon, busa nahimo silang mga tapis gikan sa kahoy, igera aron itabon sa ilang lawas. Sa pagkasalob sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw-lakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan, apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Hesus, Ginoong Dios. Nganong ang lalaki may gitawag sa Dios og una, dili man ang babaye. Simpre unang gibuhat sa Dios dili si Iba, kundi si Adan, ang pinakaunang tao sa tibok kalibutan nga gihuypan sa ilong aron adunay gininhawa nga mao si Ada niadtong panahon na. Kung imong basahon ang kasaysayan gikan sa Genesis 1, Kapitulo 1, Kapitulo 2, ngadto sa 3 karon nga atong gibasa, si Adan wa say nakita sa tanan nga kahayupan nga sama niyang panagway. Usam na sa ang speaker exon.
Unsa di ay igsoon? Ang giingon diri sa Biblia igsoon, kubol lang gyud kayo ang ato nga speaker igsoon. Tingali okay lang tiningali kamay igsoon, kuwao lang nato ni nga music o kamay. Ako sa ning i-adjust. Padayon ta mga kaigsuonan, kubo lang yun kayo. Ato na ning ipadayon mga kaigsuonan sa inglit ang atong oras nagdagan man. Ingon diri sa pagkasalop sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw-lakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan. Nganong nitago man to sila igsoon? Kay nakasala. Talagsa ra gyud tawo igsoon nga dili mo tago kung makasala. Even gani sa gobyerno, kung ang tao makapatay, kung ang tao makasala igsoon, mutago oy. Mahadlok, di na mo anas iyang Pinoyanan, mangita yun na sa kasibatan. Tinoon dili. Kaya nakasala man. Makasala gani ang tao sa pamatakan sa panggobyerno, mutago yun ang tao, kay hadlok mapreso. Maunay tinuon nga realidad sa kalibutan. Dili lamang sa Biblia. Kung ikaw makapatay, kung ikaw makapangawa, kung ikaw makabuhat og sala, babaeng lalaki, makasala kas imong bana, makasala kas imong asawa. Moabot yung panahon kung makatago ka lang, makatago ka pa, pero moabot yung panahon, way aso makumkum. Hinumdumi si Adan mingtago kay nahadlok sa Ginoo. Ganong nitago kay nakasala sa Ginoo. Ikaw ug ako, hinumdumi ngaway nalilong atubangan sa Ginoo. Kung makasala ka, dapat ang kunang sala. Ayaw pagpaasip, ngawa ka makasa, kay mo samot yung kang makasasal. Si Adan igsoon, ingon dire, nadungog ko ang imong paglakaw-lakaw sa tanaman, o kiabot ako kahadlok o mintago ako kay hubo man ako. Unsay tubag sa Dios? Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios, mingkaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang gibaliktad man usab sa tawo mga igsoon. Adunay mensahe si Brother Doria, Ronnie Doria from Kanghata. Good morning Pastor, good morning usab ninyong tanan diha sa Kanghata. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Ilabi na sa tibok nimong panimalay sa mga Doria family diha sa Kanghata. Akong amigo nga si Brother Ronnie Doria nagwasosab sa atong programa. God bless you kaninyong tanan diha sa dapit sa Kanghata. Unsay giingon diri, ang lalaki ning tubag, ang babae nga gihatag mo kanako maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy o mingkaon ako niini. Tanawa ra ka, tanawa ra ko. Gibali niya. Ingon ang lalaki, gimahayan, kung imo pang una-unaon ba, gimahayan ang Dios niini ni Adan. Kay giingnan man niya ang Dios. Ang babae na imong gihatag Ginoo maoy nagtintal nako. Katanawa ra. Ang lalaki mitubag, ingon siya, ang babae nga gihatag mo kanako maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mingkaon ako niini. Gi-interview na usab ang babae sa Dios. Away puas ang interview ani. Gisukit-sukit. Ingon ang Dios, ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Wow. Unsay tubag sa babae? Gipasangan lang ang bitin, oy. Perting pagkadaotas bitin ani trabaho ah. Tanawa na gud ang tubag sa babae. Gihanoo ka tanan. Ingon din. Gilat ko bitin mo hinungdan nakakaon hinuon ko. Natanawa ra na. Sikat ni atong panahon na igsoon sa atong mga ginikanan
sa atong papa o mama, siyempre si Eva o si Adam ginikanan. Doon na nagyo sila'y rason. Sa diha nga nahimukso ang katarungan o rason sa diha sa ilang pagpakasala at ubangan sa Ginoo tungod kay misupak sila sa balaod sa Dios niadtong panahon. Di na gyud mawala ang rason sa tao. Hinumdumi si Cain o si Abel, diya nasab ang rason sa duha ka managsuon o usa ka managsuon. Pero ang nakanindot manggod sa kinabuhi sa duha ka magtiayon nitong panahon na ibi nakasala sila, ilagyapong nahibutan sa ilang una-una nga makahimo silang pagpasalamat sa Ginoo. Kung ikaw makasala at ubangan sa Ginoo, ayaw na lang gud pagpa-as if nga wa ka makasala. Kinabang ko itaw sa kalibutan nga mo ingon tinuod gina pastor, wagyo ko sa ingon pagsaksi gyud ang langit, wagyo ko sa bisay kung saon. Ayaw na lamang. Sa diha mga kaigsunan nga tao si Cain o si Abel, si iba wag yun siya malimot sa kayos Ginoo. Siyempre buk atong iyang sala kay siya binadanukan, pero nakarason man si iba. Ningon man si iba sa kini magong bitin Ginoo. Limbungan kaayo giilad ko. Unang ayaw pumupailan. Daghang mangingilad kay daghang po magpailan. Hello, daghang mahimong maulog-ulogan kay daghang mangulog-ulogan. Daghang maulog-ulog kay daghang magpaulog-ulog. Mangutan ako, kung sa man ay buhaton na mo, pastor, aron dili mi mauwan, aron dili man mailan, di magbasag kasulatan. Ikaw ug ako pwede mo makatuki sa pulong sa Ginoo. Daghang kay minsaidor karon na nag-away sa social media. Nag-ilog og tinubuan. Unsay gibasihan, patukuranan. O ingon na kanirang among title may makaluwas. Kining among relihiyon may sakto. Pero ang tinuod nga insakto, katong nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, labaw sa tanan nagkinabuhi, sumala sa kinabuhi ni Jesus. Bisag di pa kamo angkon o mo laban sa denominasyon o title sa simbahan, apan ang imong gilabanan ang pagkamayos Ginoo. Ayaw hikalimti sa panahon na ikaw gitabangan, kay mao na ikalipay sa Dios. Sa panahon ikaw igsoon nga iyang gitabangan, hinumdumi maayo siya kanimo. Si iba igsoon nga nakasala siya pero nakapasalamat gyapon sa Ginoo. Tanawa ra Godis kapitulo 4 sa Genesis. Si Cain o si Abel ingon diri. Si Adan nakigilawas kang Eva nga iyang asawa og nanamkon si Eva og nanganak og batang lalaki. Miingon si Eva, hinumdumi ang mensahe ni Eva. Bukat ang ilahang sala at ubangan sa Dios. Siyempre gihinginlan sila sa tanaman sa Eden o misupag sila sa balaod sa Dios. Sa diha nga nakahikaton o nahibalo sila kung unsay ilang buhaton aron sila manganak. Si Adan nakikilawas sa iyang asawa nga mao si Eva. Siyempre obligasyon na base sa balaang kasulatan nga ang babae para sa lalaki o ang lalaki para sa babae. Lamang gidili sa Biblia nga di ka makighilawas sa dili nimo asawa. Dili ka makighilawas sa dili nimo bana, labaw sa tanan at ubangan sa Ginoo. Di ko na malilong isa. Maunay akong sa base sa Biblia. Apan si iba unsay giingon dire, nakabaton akong anak
tungod sa panabang sa Ginoo. Si Eva ug si Adan nakasala apan sa diha nga ang pagkamaayos Ginoo nagpadayon kanila. Nakapasalamat si Eva. Mangumusta ko kaninyo karon. Sa diha sa panahon nga gitabangan mo sa sitwasyon nga nagkinahanglan mo panabang, nalimtan ba ninyo ni? Nakalimot ba mo sa panahon nga nangayo mo panabang sa Ginoo? Lord, tabangi ko. Ug wa mo pakyasa. O sa diha nga wala na mo pakyasa sa Ginoo, nakalimot ba mo nini? Ayaw hikalimti ikson. Ibin ang atong ginikanan, ningingon siya. Nagabaton akong anak tungod sa panabang sa Ginoo. Wow! Ikaw ug ako gipasinati sa pagkamayos Ginoo. Ang Biblia nagdasig ka nato. Sa panahon nga nagkinahanglan ka og panabang, gikan sa Dios, wa gid ka pakyasa. Lamang ayaw hikalimti ang iyang mga pagpahinumdum. Ikaw ug ako maoray na sayon sa imong gibuhat o sa imong nahimo atubangan sa Ginoo. Way kalabutan ang imong pamilya, way kalambigitan ang imong silingan sa pagkikirelasyon nimo atubangan sa Dios. Ikaw ug ako dapat maningkamot para sa Ginoo. Kay ang tinud-anay sa diha nga imo ning buhaton makita na mismo sa imong kinabuhi nga naagoy Ginoo. Wow! Hinumdumi kung ang Biblia mo imong gitun-an, ang imong kinabuhi sama sa batasang kinaiya ni Jesus. Apan kung dili gani nimo kikinabuhi ang kasulatan, bisag unsa pay imong pundok sa tibok kalibutan, dili yun na matawag haom ang imong kinabuhi atubangan sa Dios. Mga igsoon, sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3, sa tanan nga naminaw karon sa inyong panimalay, padayon ang inyong ubos na alagad, nagdasig, naglikon sa matagusan. Wa may magdalag relihiyon, wa may magdalag title, wa may magdalag pundok, kay ang kaluwasan, kadaugan, kabaguhan naa sa balang kasulatan. Lamang gihimo ang pundok aron mahimo tag legal atubangan sa paggobyerno, dili ta mahimong illegal. Apan dili na maoy rason nga mo'y modala sa kaluwasan ang imong pundok ng ibarugan karon. Salamat sa Ginoo. Unsay giingon diri? Nakabaton akong anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa ginganlan siya kain. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastora Elsie Candelario. Nagwas karon sa gikan kayo sa Cavite City, Igsoon. Kumusta man ang imong nga kahimtang? Ilabi na sa imong physical nga bahin, o sa imong nga pamilya, sa imong nga bana, Dodong Jonathan, o sa inyo ang duha ka mga anak, o sa atong mga igsoon diya sa pamilya ni Dong Premier Manong Rani, Nathan, Raymond, o sa pamilya ni Pipito. Ang hinaut ko, ang Ginoo kanunay atong pasalamatan. Bisan asa ta, bisan unsa may kahimtang og sitwasyon sa atong dinis kalibutan, padayon ta magpabilin, magpagamit sa pagkamayos Ginoo. Ingon dire, ginganlan niya Cain ang unang bata ni Eva. Ang duha ka managsuon nga si Cain o si Abel nahimugso atong panahon. Lamang sa duha ka managsuon, diha na usab ang gitawag comparison. Kanong moingon makong comparison, si Cain mag-uuma, si Abel magbalantay sa mga karnero. Duha ka kahimtang sa sitwasyon sa tao sa kalibutan kung unsaon nimo pagpahimot ang Dios. Lamang managsuon dili magkaparehag desisyon. Ikaw ug ako nagkalain-lain man ang inyong obligasyon ngadto sa Ginoo,
dapat mahimuot gyud ang Ginoo. Ingon diri igsoon, ang bata unya nanganak siyag laing batang lalaki nga ginganlag Abel. Si Abel mao'y manghod ni Cain. Ang duha ka bata nga lalaki mindako og nagkalain-lain ang obligasyon sa matag adlaw nila nga kalihukan. Ato ning basahon, si Abel magbalantay sa mga karnero og si Cain mag-uuma. Wow! Si Abel mag-uuma, sa tupa si Abel magbabaol. Unsa man day ang meaning sa magbabaol, pastor? Siyempre magtatanim ng palay, magtanim ng gulay, gulay dahil palay may sun, balay dahil humay, mga utanon o unsa pa niya. Basta kabahin sa pagtanom, mag-uuma. Like me, mag-uuma. Wow! Una nga, si Abel maigsoon, gitawag siya og pakiro kay magbalantay sa mga karnero. Sama kang David, sama ka Moises nga magbalantay sa mga karnero sa iyang ugangan nga si Jethro. Apan tugad bida glory, bisag magbalantay si David sa mga karnero, iyang gibuntog si Goliath pinaagi sa pagkikaway, mga kaigsunan. Ato ning basahon ang kasaysayan sa duha ka managson. Ikaw o ako pwede nimo ning himuon nga ibutang sa imong kasing-kasing ug unsay angay nimong buhaton aron malipay gyud ang Dios. Wow! Lawan si Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Ria Amante, nagwas usab karon. Good morning, Pastor Sapre, God bless. May buntag sa tanan nga mga Amante family. Ako ning basahon sa pagpadayon. Ingon diri igsoon, mag-uuma si Cain, mag-uuma. Usa ka adlaw ni ana, naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Wow! Wala usab nag-explain ang Biblia nga samtang naghalad si Cain, iyang gikuha ang pinakanindot nga bunga gikan sa ihang mga tanom aron ihalad ngadto sa Dios. Hinumdumi, managsuon silang duha. Ingon ang 4, nagkuha usab si Abel og pipila ka mga panganay sa iyang kahayupan. It meant to say, panganay permerong panganak sa iyang mga kahayupan nga iyang giatiman. Pipila. Sa tupa, ubay-ubay ang iyang ihalad kay pipila ka porsyon sa mga kinamagulangan o unang anak sa iyang kahayupan. Wow! Ato na ba ning ibutang sa to kasing-kasing? Ikaw ug ako kung layhan kag panalangin sa Ginoo, buhata ang ikalipay sa Ginoo. Kay maunay insakto base sa balang kasulatan. Apan kung ikaw ug ako mausikan gani, ayaw pagmahay nga di ka panalangin sa Ginoo. Biblikal na igsoon. Si Cain wala nagdiscuss ang Biblia nga si Cain nagkuha sa nindot o pinakaanindot nga abot gikan sa iyang kaumahan, mo'y hinungdan siya wala kahimut-is sa Dios. Samantalang si Abel maigsoon sa iyang pagkabakiro sa mga karnero, nagkuha siya pipila ka mga kinamagulangang anak sa iyang pinakaanindot nga karnero, gihalad ngadto sa Dios. Ikaw ug ako kung usikan kas mga butang para sa himayas Ginoo, usikan usab ang Dios mo, panalangin nimo mga kaigsunan mo, na klarong pagkaistorya. Hinumdumi, ikaw ug ako tao lamang atubangan sa Ginoo. Kay kung dili gani makita sa Dios ang imong tinud-anay o sineryosong pagserbisyo ngadto sa Dios, way na panalanginan kas Ginoo. Higod ka panalanginan, ayaw pagdahom nga malipay nimo ang Dios. Dili ni siya pagpadasig
nya mudasig ang tao kung dili balaod ni mismo sa Dios. Igsoon, dili ni ulog-ulog. Ikaw ug ako kung layhan kang panalanginas, Ginoo, buhata karon, right now and forever, kung layhan kang panalanginas, Ginoo. Apan kung usikan gani ka, usikan sab ang Ginoo mo panalangin mo. Mo na klaro. Unsay giingon? Tanaw ragon. Nagkuha si Abel og pipila ka mga panganay. Imagino na to, pipila ka panganay. Pero ang taos kalibutan, usikan, oy, si pastor ay madako ng tiyan anak. Si pastor ay mabulahan anak. Kay ngano man sab ang mga lider sa simbahan, dili man tanan seryoso nga mo serbisyo para sa Ginoo. Doon naman po'y gitawag interes. Sama sa usa ka gibuhat ni iba nga na interes nga mahimo siyang manggialam. Mao na makatagam sa unang pilian ng mga alagad sa Ginoo. Nga inyong hatagan kay mausik ra nang inyong gihatag para sa Ginoo. Hello. Pilia ang mga alagad sa Dios nga seryosong nag-alagad at ubangan sa Dios. Kung dili gani ninyo pilion kanang inyong gihatag para sa Ginoo, usikan rin yun na. Iwaldas-waldas rin yun na. Dili yun na gamiton para sa ministry. Himuon na ng personal na interest ikson. Apan ang tinud-anay nga nalagad sa Ginoo, ibin ang iyang kinabuhi, ibin ang iyang atensyon, andam ng ibuhis para sa himaya sa Ginoo. Ingon diri nagkuha usab si Abel og pipila ka mga panganay sa iyang kahayupan, og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong bahin ngadto sa Dios. Wow! Ikaw usikan gani ka. Hinumdumi kung ikaw nga tao at ubangan sa Ginoo giusikan, how much more ang Dios usikan sab nang mupanalangin nimo. Tinuod dili. Ayaw pagmahay. Adik ka panalanginan. Isa kung saon pa na ni Mokila ang Diyos. Kay Biblia atong basihan ekson. Biblia maoy mutugan sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran muhatag nimo kakawasan. Ingon diri ekson, nahimuot ang Ginoo kang Abel o ang iyang halad apan wala niya dawata si Cain og ang iyang halad. Busa nasuko si Cain og nagmukot. Walang kanang tao masuko, di nakatulog. Kanang ang tao mo dumot igsuon sa iyang sikataw, di nakatulog, magbalisa na. Maguna-una man ayay, aga kong gidumtan basig kung saon ko niini. Moro na'y mag-insomnia. Hinumdumi ang tao nga imong gidumtan, labaw sa tanan nga mga alagad sa Ginoo, just relax ra na, lami kay nagkatulog. Ano man, o manay kalibutan. Apan ikaw naglagot, ikaw may magbungkot sama sa kahintang ni Cain. Nabay tao nga mahasuko megson nga magkatawa. Nabay tao nga nangisog nga dili magbugot. Si Satanas may igsuon tungod siya ang kalagot nga nung naingon niya na iyang itsura. Kay perte niyang lagota, munang nabati iyang nawong. Pero si Satanas may igsuon muna'y pinakagwapong tao sa panahon nga siya right hand pa sa Dios. Hello, nakuha ba na to? Doon na ba tayo pagtulunan nga nakuha gikan sa balang kasulatan? Gawa matay na ang gidiscuss diri maigsoon sa FM radio. Minsahe mas Ginoo aron ikaw ug ako magkat-on niini. Nasayod ko daghang naminaw karon. Manghinaot ko uban ang tabang sa Ginoo nga atong masabtan ang mensahe sa Ginoo. Kung layhan mo panalangin, ayaw usiki paghatag para sa Ginoo. Kay usikan gani mo kay tao rata katubang nga sa Ginoo kinsa may usikan. Mas usikan o niya ang Diyos. Muingon man ang Diyos, ay,
Panalanginan ang tawhanang ibordahi raman na. Usik-usik ka raman na, natanawar na. Usikan maganit ang tao nga muhalad para sa Ginoo, unsa pa ka ang Dios nga muhatag sa tao nga way klaro sa pagpangalagad sa Ginoo. Hello, klaro ha. Seryoso ha ang Dios, kay seryoso siya manalangin kanimo ikso. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Ronnie Doria. Salamat pastor sa mensahe. Nood gina. Ikaw ug ako ibin sa imong asawa o bana o di gani ka seryoso unsay mahitabo sa imong relasyon. Di ba gubot paslukot? Di ba mag-una-una kag pasangil sa imong asawa, sa imong bana, naglaki maning akong asawa, nagbahi maning akong bana. Ang sa man na maigsoon? Nagbahi maning ako ang bana, naglaki maning akong asawa. Di ba ikaw may mag-una-una kay ang imong una-una dautan man? O sa may mahitabo sa imong pamilya, di way klaro. Apan kung ikaw na sa minsay Ginoo, hinumdumi, just relax ka, iksoon. Kayang tanan nakita sa Ginoo. Walay usa nga masalibdan sa mga panglantaw sa Dios. Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14. Hinumdumi o ibutang sa kasing-kasing kunaunag sa labutan. Even ang Hebreanon Kapitulo 4, versikulo 13, walay usa ka butang nga masalipdan sa mga mata sa Dios. Wow! Ikaw makatago ka? Tanawa si Ibag si Adan dito sa tanaman sa Eden nga nakasala. Naguna-una silang tago oy. Base sa balang kasulatan igsoon, mas lisod ang balaod sa Dios. Apan hinumdumi kung ikaw magkinabuhi sa balaang kasulatan, nindot ang imong kinabuhi, kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, kausaban sa imong pamilya, imong maangkon pinangga. Wow! Mao nga ning ingon ang Efeso Kapitulo 4 igsoon, versikulo 27, ayaw hatag gigayon ang yawa. Si iba niya atong panahon na igsoon, wa gyud niya, wa siya kabantay, iya manggihatagan og higayon. Ngano man? Ngano nakahigayon ang bitin? Na-interest man siya. Niingon man siya igsoon nga, wow, pagkalami ang kanon. O niya kung mukaon ko maabli ang akong salabutan, sama na ako sa Dios. Ikaw kung ako ma-interest gani ka, makasalagad ka. Muna'y klarong pagka-istorya. Apan kung mahitabo na sa imong kinabuhi, i-erase na sa imong una-una og salabutan og hangad sa langit. Lord, tabangi ko, ipahilig kay ko ni ining tentasyon. Pero umiingon ganita, ayay, higayon man tanawan na. Siyempre, imo nang ipasulod ang tentasyon sa imong kinabuhi. Mao nga mubalik ta sa kahimtang sa duha ka managsuon, kinsa may gipanalanginan, si Cain, si Abel. Siyempre si Abel. Og sa diha nga nakita ni Cain nga yang igsuon, gipanalanginan maning akong igsuon, beting lagutang Cain. Nasilos, nasina. Unsay nahitabo sa managsuon, gipatay niya si Abel oy. Hello. Kuna daghan kayrong pamilya managunay patay, managunay mga silingan, managpatay, managilog sa bukog. Hinumdumi mga ekson, ibutang isilsil sa imong una-unang salabutan. Usa ka butang nga imong patayan, asa makapaingon, prisuhon ka og ikaw makapatay. Og ikaw mamatay adto pukas below 6 feet below the ground. O ikaw makapatay, magtago-tago sab ka, siyempre nakasala ka, sama kang iba o kang adan. Mayo bang resulta sa imong pamilya? Malinahon ba ka sa imong kinabuhi? Dili o dili gyapon.
Hinumdumi, mas maayong magpabilin kang mapailubon atubangan sa tao o atubangan sa Dios. Kay kanang tanan, kadaugan, kasiguruhan, imong maangkon pinang. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Jake. Cardama Bastona, good morning Pastor from Binglanilla, Cebu City. Sa diha mga kaigsuonan, wa magyud to mahimutang si Cain. Siyempre, lagot na gyud sa kayo, guba na kayang nawong nagbungkot na siya. Interview sa Dios kanong nagbungkot maka Abel, Cain. Awa na dawata nimo ang akong gihalad Ginoo. Ingon ang Dios, kung ang imong gihala na pakahimuot pa nako, dawaton nako. Dili nako dawaton nako oy. Tan-awa ang imong igsoon. Unsa magoy gibuhat kang Abel nganong nahimuot man ang Dios kang Abel. Gihimo ni Abel ang pinakabis para sa Dios. Wow. Ikaw ug ako makahimo ba niini karon? Yes, 100%. Ikaw ang giagad. Ikaw ang magdesisyon, igsoon. Kung buhaton nimo ang pinakabis para sa Ginoo, ang Ginoo muhatag og labing maayong panalangin para nimo, dili para sa ubang tawo. Siyempre ikaw naghago, ikaw nagsakripisyo, ikaw nagantos para sa himaya sa Dios. Nganong uban may panalanginan? Diba? Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Anton Vlog. Nag-watch ko sab karon Nexon. Labi na sa kinabuhi ni Brother Josepino para na from Cebu City. Kumusta ang mga Paran family? Ano na si Minsay, blessed good morning Pastor Safre, Pastor Saf, o sa tanan nga mga kaigsunan diha kang Kristo. Wow, tugad pida glory. Maunay matuon. Sa diha nga nahiabot na gyud kalagot si Cain. Bagi sa kapukong oy, ang iyong una-una, ingon siya. Sa iyong una-una, kasing-kasing isoon, kung mapatay na ako ni si Abel, makabalos na gyud ko ani. Pero sa iyang napatay niyang isoon, si Batsab siya, muragsak siya mga ginikanan. Gi-interview sa Dios, nabakakpak yun. At tanawa na gud ang gihimo ni Cain. Ingon diri maigsoon ako ning ibasahon pagpadayon. Tanawa ra gud ang Ginoo miingon kang Cain. Nganong nasuko og nagmugot ka man. Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta. Tanawa ra na, dawaton ko unta ang imong halad. Apan dautan man ang sala, nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo. Busa kinahanglang buntugon mo kini. Nakuha ba nato kini nga pulo nga busa kinahanglang buntugon mo kini. You and I dapat makabuntog kas tentasyon sa kinabuhi. Minyo ka, doon na kay asawa, doon na kay bana, buntoga ang tentasyon nga dili ka makahimo og sala atubangan sa imuhang bana, atubangan sa imong asawa, labaw sa tanan, atubangan sa Dios. Mahinungdan nga kidiligod ang gitawag og pagkabit-kabit base sa balang kasulatan. Kay mahitabo gyud kang dili ka matinud-anon atubangan sa Ginoo. Kung ikaw alagad sa Dios, ikaw pastor, ukihan nimo ng imuhang mga kaigsuonan kanang pagkabit-kabit. Ayaw. Hello. Base sa balang kasulatan. Apat kung ikaw moingon ra, wag gyud na consideration pastor. Base sa balang kasulatan, wala na consideration. Kung kasulatan imuhang basihan, naghatag bag consideration ang Dios kang Cain o kang Cain o kang Abel. Ning-ingon ang Dios kang Cain. Kung imo kining buntugon, tanawa ra ko diri ingon diri igsoon, apan dautan man ang sala nga nagatang kanimo sama sa ihalas
nga manana buot mo tukob kanimo, busa kinahanglang buntugon mo kini. Mao nga dili gani kakabuntog sa tentasyon sa imong kinabuhi, ikaw mo'y mabuntog. Dili itong buntog nga naas Laguna nga walay iko. Niingon ang Dios kang Cain, buntogon nimo kini. Sa diya nga moabot nimo ang tentasyon. Apan kung dili gani kakabuntog kay maulagi na kay mo ingon sa mapasayloon bili na ang Ginoo, pastor. Ikaw ray gaingon-ingon aron ka makabuhat og dili maayo atubangan si Ginoo. Imo ra nang rason. Pero base sa Biblia, dili na mo insaktong rason. Klaro dili. Mao nga ang tao dili kawad-an og rason sama sa gibuhat ni Cain until now. Mawad-an kalag rason kung wa kay ikarason kung ang imong kinabuhi na hisubay sa balaang kasulatan igsoon nganuman kay imo mang tumanon ang ikalipay sa Dios. Maningkamot magkakutob sa imong mahimo nga malipay nimo ang Ginoo sama sa gibuhat ni Abel. Base sa balaang kasulatan. Ingon diri unya si Cain mingingon kang Abel, mga tuta sa umasa dito sila sa kaumahan. Giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsoon, unya ang Ginoo nangutana kang Cain, tan-awa ra ba na? Mingsamot og pamakak si Cain, gi-interview si Cain sa Dios. Hain man si Abel nga imong igsoon. Ay si Cain sab ning tubag, si Cain ning tubag ambot. Tatan-awa ra na. Batasang Satanas. Ambot. Pero maod ay nagbuhat. Biyo nagpatay niya si Abel. Inasina lagi siya. Ikaw igsoon, imo ba nang buhaton sa imong igsoon? Nya mo patay na lamang ka kay doon na kay interes. Layhan ka mo yaka sa katungtanan, unsang katungtanan nga imong gi-interes. Mauban na ikalipay sa Ginoo. Yak-an nimong tibok kalibutan nga sumpahon ra manis kalayo. Layhan kang mag-angkog mga bulawan pisag unsa, tabunan ka maigsoon. Kung unsay naan nimo nga gihatag si Ginoo, pasalamati ang Ginoo. Ikaw ug ako mao may nahibalo sa imong kapasidad nga di nimo kaya kabuton bisag mo palit pagag-chapel. I-enjoy ang imong kinabuhing Kristohanon kaysa diha nga ikaw ma-enjoy sa kinabuhing Kristohanon, ma-enjoy ang Dios nimo ug sa diha nga malipay timan iguni. Sa diha nga mahimot ang Dios kanimo, panalanginan yo kas Ginoo sama sa gibuhat sa Dios ngadto kang Abel. Ikaw ug ako karon kung layhan ka panalanginas Ginoo, halabuhata ang pinaka-anindot, pinaka-bisparas Ginoo. Wow. Base sa balang kasulatan. Dili base ni pastor, dili base ni pastora, dili ni base ni sister, ni brother. Kaya pulong sa taong maigsoon kung dili magbasa kasulatan, patabo ginagyaw-yaw, even sa social media. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Nathan Candelario from Cavite City nga nagwaso sa atong programa. Muna ako sa akong kinabuhi, managsuon, igsuon, silingan, mandigod kung mamugos, kung dili, maminaw sa mensahe Ginoo. Dili na ko ipamilit ang mensahe Ginoo, o dili kin maminaw sa mensahe sa Dios. Lamang doon na may maminaw o sarili, ipadayon na mo ang obligasyon, isig alagad sa Dios. Kinaning kamot sa ni, nga mahimot na mo ang Ginoo. Labaw sa tanan, mahimot o malipay na mo ang Diyos sa mong kinabuhi. Ikaw o ako makahimo ba nini? Yes, makahimo igsoon. Kung ikaw layhan kahimot as Ginoo, buhata ang tanan para sa himaya sa Diyos. Magbasa ka kasulatan. Sa imong pagbasa sa kasulatan, ikinabuhi ang kasulatan. Ay walay bisan unsang balakon sa tibok kalibutan nga kasupak nini. Nga naman, pulong sa Ginoo ang imong kiwalay. Wow. Wa ka nagdalag relihiyon.
wa ka nagdalang pundok, wa kay gilabanan nga pundok. Ang imong gilabanan pagkamayos Ginoo. Unsay giingon? Ingon si Cain. Si Cain mitubag ambot, magbalantay bagod ako sa akong igsoon. Pero nakabalo na ang Dios. Ingon ang Jes, busa miingon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini? Nadungog ko ang dugo sa imong igsoon nga nagsangpit kanako gikan sa yuta. Karon tinunglo ka na og isalikway ka sa yuta diin ang dugo sa imong igsoon nga imong gipatay miagas o migtuhaw. Grabe. Maungas kalibutan kung doon ay tao nga mainteres, layhan ang mupatay. Manghumutas mga alagad sa Ginoo. Hello, sakit pamalanungon. Apan hinunumi kung na ay Kristo sa imong kinabuhi. Ibig sakit nga pulong, di ka pwedeng makapanamas-tamas ibig sa imong igsoon. Apan kung dili gani ka makatugkad sa mensahe sa Ginoo, magpatabog lang ka giyaw-yaw igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanang nga naminaw sa FM Radio. Mo'y hinungdan ayaw hatagi higayon ang yawa. Kaya kung hatagan gani ni mo higayon ang yawa na mo dominar sa imong kasing-kasing, huna-huna o salabutan, magmugtok ka sama sa gihimo ni Cain. Di nakakontento, diskontento ka na. Kay layhan ni mong yakan ang tibok kalibutan nga ikaw ray mabuhi o dili mabuhi ang uban. Ingon ang Efeso, atong basahon kapitulo 4 bersikulo 27. Ato ni tapuson aron ta dili magkaalang-alang sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Ingon ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 27. Ato ni basahon, doon na mo'y Biblia may igsoon, pas sa panahon ni Cain o ni Abel wala pa ang kasuguan. Napulo kasugo o dili ang pagpatay, ang wala pa ang napulo kasugo panahon ka Moises. Mangutana ko, sa diha nga nahimukso na ang napulo kasugo, ningtuo ba ang tawo or wala? Sa diha nga nahimukso na ang pulo kasugo, gituman ba sa tao? Ikaw o ako nakatuman ba? Ako nang i-reverse igsoon ang imong pangutana karon. Yes, muingon ko, sa diha nga nahimukso og panahon pang kang Abel o kang Cain, wala pa ang 10 commandments. Apan sa diha nga naay 10 commandments, nabuhat pa ni sa tao? Wag yapon. Sa diha nga nakita sa Dios nga nahimo o nahimukso na ang balaod nga gihimo o gisugo ngadto kang Moises, sa panahon kang Moises igsoon, mingsamot na hinuon kangilad ang tao. Muy hinungdan mga kaigsuonan, nagkita sa Dios ang kalibutan mingsamot kangilad. Kung mudrikta gani ta sa Mateo igsoon, ang rason o katarungan nganong ipakatao si Jesus aron ikaw mapag-uunta sa iyang katubanan o magkinabuhi ka sumala sa kinabuhi ni Jesus. Hello, nabuhat ba na sa tao? Or istorya ra na sa tao? Apan si Jesus ningon siya sa Pedro, Exon, unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 16, magbalaan kamo kay ako balaan man. Ang gipangayo ni Jesus, maunay iyang gusto. Apan ang tao hangtod karon na aragyapoy rason
Tinuod din mo ang kunta igsuon sa panahon ni Cain o kang Abel, wala pa ang 10 commandments. Apan mo ingon ko, sa diha nga naana ang 10 commandments, even ang mga simbahan o mga organisasyon, even sa pulo kasugo, sa panahon nga wala, nga nahimukso na ang maong abalaod, wa'y nakatumang. Hello, ato ning gidiskas, ato ning giosisa, mangutana tas atong kaubalik. Mismo ikaw ug ako nga naminaw karon sa FM radio, pangutan-a ug usisaha ug iksamina ang imong kinabuhi karon, ug haong ba tinud-anay sa mensahe Ginoo ang imong kinabuhi, o rason na sa tao aron makarason lamang. Maunay Ginoo. Salamat sa Ginoo, maayo mutubag ni pastor. Dalay ko na Ginoo. Ang atong tubag nas Biblia, wala sa atong kaugalingon. Hinumdumi mga igsoon, ang mga pangutana sa tao matubag pinaagi sa Biblia lamang. Dili na pwede nga tubagon nato nga atong kaugalingon lamang. Manghinaot ko nga atong pagpaminaw destiny sa FM radio, pwedeng mong makapangutana apan tubagon usab nato na pinaagi sa Biblia. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Mo hinungdan niingon ang Efeso, ayaw hatagi o gigayon ang yawa. Kay kun hatagan gani nato gigayon ang yawa mo'y modiminar sa tao, dili na ang Ginoo mo'y modiminar sa tao. Kung ang yawa na'y modiminar sa tao, mauna na'y magbuot nimo, o ang rason sa tao di yun na mahuman hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Hinumdumi diha sa bag-ong sinulat igsoon, daghang nga muklim sa panahon unya sa hukmanan nga muingon ang tao, di ba Ginoo naghimo kami milagro, nagpakita kami mga katingalahang mga buhat, unya dili minimo luwason. Kabaga arapon natong nawong. Hello, kung naihan ka nga mahimuot mo na'y klaro pagka-istorya, kung naihan kang mahimuot nimo ang Dios, ikaw ug ako halapanin kamot nga mahimuot nimo ang Ginoo. Gitagaan ta kagawasan, hinumdumi sa atong wali o minsay sa social media, walay bisan unsang denominasyon nga ato nga gihukman. Wow, kung dili ikaw ug ako maningkamot igsoon nga mahimuot nimo ang Ginoo. Ano na mensahe si Brother Ronnie Doria from Kanghatap, Tanay City, Negros Oriental sa Baleo. Amen. Mao nga niining FM radio, wala ko'y gidipigan nga denominasyon, wala ko'y gidipinsan bisag unsa pay title sa imong simbahan. Hinumdumi ang gugma sa Ginoo magpataliwala kanimo. Wow, ang importante likay ang buhat nga supak sa kabuhuton sa Ginoo. Hinungdan ang Efeso Kapitulo 4 versikulo 27, ayaw hatagi gayon ang yawa. Amoy Biblia Exxon, pwede na kayo mong makabasa. Wow, atong basahon. Mao nga si Apostol Paul, di gyud daw siya magukon-ukon sa pagwani. Si Apostol Juan sa diha siya nagbautismo sa suba sa Jordan, giingnan duningag mga tao, mga bitin, makalingkawas ba mo sa silot sa Dios? Kinsay gasugilon ninyo? Hinumdumi kung magbasa ka Biblia, namatay si Apostol Juan atol sa birthday ni Herodes. Kaya nga naman, nabuligi man si Herodes. Si Apostol Juan, wa matoy sa gidipinsan Biblia ang pasihan.
Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother J. Ward. Aka from Dumaguete City sa inyo nga pagpaminaw. Kumusta mo diha sa Dumaguete City? Ilabi na sa tibok ni mong apa ni Malay. Ang Ginoo mga panalangin ilabi na sa imong pag-travel kanunay. Ang Dios magauban magaulan kanunay. Aton ing basahon ang atong oras maigsoon alas 7:30 naman di. Aton ing basahon. Iginhanglan maigsoon ayaw hatagi. Ug higayon ang yawa. Naramna nimo. Naramna nako ibit ako. Alagad ko Ginoo, alagad pastora maka pastor bisa unsa. Kung ang yawa imong hataga gigayon ay muhatag gigayon ay. Apan kun dili gani nimo hatag gigayon timan eh. Remember this one. Naan nimo ang desisyon. Ingon dire sa Episo kapitulo 4, bersikulo 27. Tanawa ra gud. Ingon dire. Ayaw hatagi gigayon ang yawa. Muatras ko sa bersikulo 17. Gi-address dis mga Kristohanon. Munang dili kita mag angkon-angkon intaho Kristohanon. Kay kung mag-angkon-angkon ka Kristohanon, unya imong kinabuhi dili dai Kristohanon. Unsa jud nga instrumento pastor kay dili makadala sa pulong nga wala sa Bible. Tinuod na. Ikaw ug ako igsoon ang atong gibasihan Biblia. Nagkakat-unta sa pulong sa Ginoo, pinagi sa pulong sa Ginoo. Nakahibaluta nga dunay day Ginoo. Nakahibaluta nga dunay day Kristo. Pinagi sa Biblia, mangutana sab ko. Nganong nakahibalo man ang tao nga dunay Ginoo? Hello, ikaw ug ako basi ang Biblia, basihan nato ang Biblia. Nagkakat-unta nga dunay Ginoo, dunay nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang butang, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Juan 1:1, wala pa ang kalibutan na ang pulong sa Ginoo. Genesis 1:1, gibuhat ang kalibutan, pinaagi sa gahom sa Dios. Ikaw ug ako maigsoon gikan gyud tas Ginoo. Lamang sa panahon kang iba kang Adan, doon na may gitawag kontrabida sa plano sa Dios para sa tao. Apan hinumdumi igsoon, doon na pa kay panahon nga magbago dinis kalibutan aron sa panahon sa iyong pagbalik, ikaw ug ako sigurado kaluwasan imong maangkon. Wala nag-ingon ang Biblia na ang kaluwasan sa tao maangkon lamang pinaagi sa title sa simbahan. Naba diha mga igsoon. Wala sam nag-ingon ang Biblia igsoon nga maangkon lamang ang kaluwasan pinaagi sa adlaw ipapahulay. Kay niingon din sa Genesis diha sa pinadayang mga igsoon, wala na rabay adlaw o gabi dito. Mao nga dinis kalibutan mga igsoon ang mga tao mosamot inintawon og ka libo labi nang dili magbasa sa balang kasulatan. Ingon diri dunay mensahe. Dunay mensahe si Brother Nathan Candilaro karon sa atong panahon sukat kay Moises hangtod si Jesus Kristo dunay joy na mga kaigsunan nga natong tumanon o mauni kabubuton sa atong amahan. Wow, mo na tinuod. Maunay iyahang kabubuton gud igsoon. Ang iyang plano sa tao nindot, pero maulagi na. Doon na may gitawag kontrabida. Ang imong nindot, ang nindot nga plano sa Ginoo para sa tao, tueson man na sa kaaway igsoon. Mauna nga ang una sa tao maglibog oy. Moyungin man ang tao igsoon, murag nindot man sa nimpikas. Mingon usab ang usa. Nindot sa nimpikas oy. Maisab nga budiskas oy. Ari sa taspikas sab. O niya, ang imong una-una kasing-kasing na bahina. Doon ay mensahe tungod sa Biblia, mao nga nakabalo kita sa pulong sa Dios, busa palayo mga yawa. Salamat sige do. Saludo ko ata.
Naludo ko. Pinaagi sa Biblia, nakabaluta nga doon na ipulong sa Dios. Tinood. Dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Ronnie Doria. Manghinaot ko nga doon na gyud tay nakatuna. Munang ma-enjoy tayo mga kaigsunan diya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. I-enjoy lang ko. Inumdumin mga igsoon sa gikaingon ko na atong kitalikdan ang atong profesyon sa kalibutan aron mahimo tag maka-focus diya sa pagpangalaga pagtudlo sa balang kasulatan. Wala na ko ihatag na kung wala na ko hatag gibukaton kung unsa man ang trabaho sa kalibutan kung dili gihatagan nato gibukaton ang trabaho para sa Ginoo. Ingon dire pero panahon ni Cain, Abel, wala pa ang kasuguan. Asa sila nakasalat na wala pa man ang kasuguan. Wala pa ang kasuguan apan si Iba o si Adan mangutana ko ang sugo gikan gayon sa Dios. Sa panahon ka Moises gisugo ang napulo kasugo pinaagi ka Moises tinuod dili. Ningon ang Dios kang Moises, lakaw dito sa bukid sa Sinai. O kuhaa dito ang gitawag nga basahon sa kasulatan. Si Cain o si Abel ang tubag anak direct na sa Dios. Hinumdumi kung imong basahon ang Genesis Kapitulo 1, versikulo 2, versikulo 3, sa pagkatao kinsay naghatag og sugo ngadto kang Adam. Ang Dios dili si Moises. Klaro dili. Wala pa si Moises kinsa may una mangutana ko daan. Kinsay una nagihatagan sa pulo ka sugo. Sa 10 commandments, si Moises si Adan. Kinsay una nilang duha? Si Moises si Adan. Si Cain o si Abel kinsay una? Si Moises, si Cain o si Abel? Hello, nakuha ba na to? Manghinaot ko igsuon tanang sitwasyon o kahimtang diha sa balaang kasulatan. Ang Dios mao'y nagbugna sa suko sa tao aron ipahibalo ngadto sa katawhan. Wala pa si Moises nga gihatagan og 10 commandments ikan sa Dios kundili si Cain ug si Abel ang sugo nga nadawat nila direct from God. Hello. Naalang ko'y pangutana, Pastor. Naabay chins maka istorya pa nato ang Dios karon nga buhi pa kita. Yes. Naapay panahon mintras buhi ka pa do na pay panahon. Hinumdumi Hebreanon Kapitulo 9 versikulo 7 maunay ibutang sa tong una-una. Kung ang tao mamatay na sa kalibutan, wa na chance. Ikaw ug ako nga aduna pay ginanhawa. Bisag unsa pa kapula sa inyong sala, papution kana sama sa balibo sa namibi, sama sa balibo sa karnero, apan timan hinumdumi tinud anay kang makinulsol ngadto atubangan sa Dios. Ingon ang Isaias Kapitulo 1 versikulo 18, bisan maputi, bisan mapula ang inyong sala, sama kapula sa antulanga, papution kini sama sa balhibo sa karnero. Wow! Ako mga pagdasig, bisag unsa pa mo kabisyoso sa tibok kalibutan, hinumdumi kung aduna pa mo'y kininhawa, kusog na inyong gigamit karon, hinumdumi ang Dios ang iyang pagkamaayo. Apan kung wa na tay gininhawa, moingon gud ko, wa na tay chance section. Hebreanon Kapitulo 9 versikulo 27, ang tao gibutan lamang sa makausab mamatay, apan human ni anak, tapos ni anak mauna ang paghukom o atubanga ang imuhang nabuhat samtang buhi ka pa. Hinumdumi si Lazaro o ang taong dato.
Kung imong basahon ang kasulatan, i-enjoy ang imong kinabuhi diha sa pagbasa sa kasulatan, igsoon. Kay diha nimo masabtan ang tinud-anay nga lintunganay diha sa pagpanalagad at utangan sa Dios. Laban sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Dodge Baldonado, nagwasosab sa ato nga programa karon. Although magkaigsunan, ang atong oras nagdagan man magkaigsunan, naduna po tayo mga lakaw karon. O niya, ako sabning itry mga kaigsunan kung ipadayon sa ako nga anak nga si DJ alam sa mga greetings o mga request awit patalangit mga kaigsunan. Manghinaot ko sa samang takna, sa samang higayon o niyang kadlawon, mag-uban-uban ta sa atong mga programa. Pwede lang yung mong magkapangutana kay tubago na to ang mga pangutana inaagi lang sa Biblia. Dalay ko ng Ginoo sa inyo. Ang hinaut ko nga doon na mo'y nakatunan. Upang adlaw, focus niya punta sa Genesis, Dixon. Diha sa Genesis, sa daang sinulat, diha daghang diskasyon, hangtod na usab na sa bagong sinulat. Enjoy ang kinabuhi diya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. I declare blessing sa mata ko sa kung ikaw ma-interes sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ma-interes mo panalangin kanimo. God bless everyone, mga kaigsoon. Mag-ampo tayo, kaigsoon. Labing kamahanan o may gugmaon ka nga Diyos Ama. Takos ka sa pagdaig pagpasalamat initak na o dapit sa kabuntagon karon. Walay hunong ang akong pagpasalamat nga na kanimo. Labaw sa tanan ako mga pag-ampo sa kinabuhi karon ni Mary Chris Lado o Diyos nga naa karon sa Saudi Arabia. Ubani o Diyos ang mga rescuer karon, ang mga katawhan nga imong gamiton sa pag-rescue sa usa ka Pilipina o Diyos nga nanarbaho. Ikaw magapanalipod kanila, Ama. Labaw sa tanan sa iyang mga pamilya na bilin diya sa Lugta, sa Paleo, Tanay City, Negros Oriental. Ako mga pag-ampusap kanimo, ang kadaugan kasiguruhan sa iyang pagpauli din sa Pilipinas, iyang babalon mo. Panalipdi o kampini ang iyang kinabuhi. Labaw sa tanan sa mga katawhan nga imong gihimo nga instrumento aron sa pagresyo kaniya karon inyong mga tao. Salamat usab o Dios sa among kinamangaulangan nga anak nga nining adlaw nga mao ika-17 ka adlaw katuig niya ini sa silong sa langit. Padayon ikaw magproteksyon, magabantay, wisdom and knowledge o Dios imong ihatag kaniya. Labaw sa tanan nga naminaw karon sa FM radio sa Saint FM 95.3. Bisan pa man sa tanan karon nagwas sa Facebook Live. Labaw sa tanan sa nagpaambit niini o nag-share niini Amahan, panalangin niya nilang kinabuhi. I declare blessing sa mata ko sa. I declare prosperity sa mata ko sa nilang kamakinabuhi. Lord, among kila, mawagod kami arang mahimo kuno ikaw sa among makinabuhi. Labi na o Diyos sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, uba sa tibok niyang pamimalahin. Bisan pa man sa among general station manager, Reverend King Brian Makasaw naman, ikaw sa mga panalangin kanimo. Sa tanan o Dios namong gikinahanglan matag adlaw, amo kinigisalig na kanimo sanglit ikaw ang tinubdan ug tuguran sa tanang mga butang. Dungog himaya nga nahalagid kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Hesus ang tanan magaingon. Amen o amen. Laman sa Ginoo sa imong mga mensahe, mga minahal kong mga higala, igsoon sa Ginoo bisan asa man ta, bisan unsa ang atong pagabuhaton ana padayon sa pag-alagad. Wow, buhi nato na Dios. God bless you, Otol Nathan Candelario. Salamat sa Ginoo sa imong mga mensahe. O sa kanimo kinabuhi usab ni Brother Brother Ronnie Doria from Kanghatab, Paleo, Tanay, Negros Oriental. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo og sa tanan karon nagwatch karon sa Facebook Live. Luzon, Visayas, sa Mindanao, sa samang takna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta, aton ipadayon ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. O matanaw. Maayong buntag ka natong tanan, ang Ginoo magapanalangin, maayong pagpangapi o maayong pagpamahaw. Ani ni nga takna og dapit sa kabuntagon. Ang atong oras maigsoon alas 7:44 naman mga kaigsoon. Although dugay lang ko nakasugod tungod kay nakit-communicate sa atong mga kaigsunan o sa mga higalaan sa laing nasod aron atong matabangan ang atong kababayan nga naa karon sa dili may kinta. Ang importante ikaw ug ako mangayot tag mangita mangita tag may pamagi nga makatabang sa atong bisig katawo. Kung na gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi,
to God be the glory, ang dungog himaya, natulag yun sa buhay natin ng Diyos. O, bye-bye sa matapos sa may pagpangahaw. Luzon, Visayas, and Mindanao, may buntag ka na itong tanan. O, padayon ta sa itong programa o mga taon.